high value drug suspect nakuhaan og 306,000 ka pesos nga Cebu. Usa ka semanang anti-drug operation, 39 na aresto sigon pa sa DCPO. Alang sa kompleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Mabungahon ang walay undang nga anti-drug operation sa Davao City Police Office human nga dugang nadakpan niini ang duha ka tigpamaligya og illegal nga droga atol kana sa gilusad nga joint bypass operation sa Buhangin Police Station, partikular sa Isaya Street, Emily Home, Barangay Kabantian, Davao City. Pasado alas 2 sa kadlaw ning milabayng adlaw, nasayran nga usa sa mga nasikop ang gikategoryang high value drug personality ug nakuha gikan sa ilang posisyon ang mga putos sa gituhang shabu nga nagkantidad og total 306,000 pesos, subay kana sa estimated street value. Subay usab sa gihingusgang pagpatuman sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ning milabayng semana gikan Hunyo 14 hangtod Hunyo 20 ning tuiga, nakasikop ang DCPO og 39 ka mga durugista, pinasikad sab sa 33 ka mga gilusad nga operasyon. Nasayran nga isip kabahin sa 4 focus directive sa kapulisan, padayong gihingusgan sa Davao City Police Office ang intel-driven operation niini o koordinasyon sa Davao City LGU, komunidad ug sa nagkadaiyang mga barangay sa tumong nga mamintinar ang pila ka dekada na nga hapsay ug malinawon nga syudad. Gipasiog dasab niini ang importansya sa kooperasyon sa katawhan nga bisan ang mga simpleng buhat sama sa paghatag og impormasyon sa kapulisan mahimong aduna kini dakong epekto alang sa kaluwasan sa komunidad. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ibano, XFM News.